Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Kini na istorya, gipadala kini sa usa ka sender ug di lang siya magpahibalo kung taga-asa siya. Umao daw kini ang iyahang kaagi. Itago lang ko sa pangalan nga Rosita ug diri na ko sugdan ang akong istorya. Nahitabo kini samtang nagtungha pa ko sa eskwelahan kung asa ko mieskwela ug migraduar. Adlaw dayto nga nag-announce na ang amuang maestra kung kinsa ang nakasulod sa top list. Unya si kinsa pod ang maka-apil sa nagsing abot nga graduation or closing sa school year way back 2008 ni. Excited kaayo mi ato nga mahibaw-an kung kinsa to ang valedictorian o salutatorian o kinsa pod ang nakasulod sa mga honor rolls. Daghan kaayo mga nakadawat sa mga awards ug usa na ko ato nga palaran pong naapil sa mga nakadawat. O excited kaayo ko nga mapauli ato kay ipahibalo gyud nako sa kuang mama o papa na makagraduate na gyud ko sa high school. Happy pa mi ato kauban sa akong mga classmates ug nalipay gyud mi ato kay at last makagraduate na gyud mi sa 4th year. Way kahimutangan among kalipay kay ang kakapoy sa pagpaningkamot gisuklian gyud in taon og nindot nga istorya sa among adviser nga ang nakapasar mo. Sa among paglipay-lipay, nakabantay ko nga usa sa among mga classmates nga si Rochelle. Halata sa iyahang naong nga murugwa siya malipay. Noon, di man pud kaayo misuod ni Rochelle. Ay talagsar kay ni siya motingog. Nya isa pasad, di kaayo na siya duol na mo nga magbarkada sa room. Unya na agi adlaw nga maka-absent sad siya. Nahibong lang ko nga ni ana man si ma'am ato nga pasar mo. Pasabot kami tanan, pero ngano ang naong ni Rochelle, di man gyud madrawing, wa gyud makitaan og kalipay ang iyang dagway, diyang sa pag-announce na ni ma'am, sa amo nga nakapasar ning tanan. Ako untay congratulate si Rochelle ato, kay bisan di kaayo mituod nga suod, at least man lang, na nag-greet na ko siya, kay pasar gid mi tanan. Padung naon to ko dul ato niya, apan mibarog kini, ug migawas dayon sa classroom. Mao to, na storya na hinuon sa among mga barkada ang kabahin kang Rochelle. Ug akong gi-share sa ilaha nga nakakita ko sa iyang dagway kaganiha nga murag wala siya malipay. Human ato, wa kayo na lang tunako panubalinga kay basin niyag na abay problema si Rochelle. Ug sa pasad, ano ang mahibaw nga di masan namo siya close pod. Mao na li ang naasa kong una. Pila ka adlaw to nga nagpractice na mi sa among lugar kung unsay flow sa graduation. Ug di gyud kalikayan nga ang nag-organize sa program mga saba diri sa amoa. Samot na to, ang wala mo apil ug di mo tunga sa mga practice. Ang pangalan ni Rochelle magsigi og ka-mention nga nung wala siya taga-practice. Ug nahibong ko ato, ug karon pa sad ko kabantay nga wala na siya apil-apil di ay. Sa uban days ato, naaman siya mo apil. Apan ighapon na mag-rehearsal mi, wala na sad siya na mag-practice mi sa graduation song ato. Na-mention na sad si Rochelle pagkasunod adlaw ni ana. Ug gikol na gyud ang atensyon sa mga kinsay suod ni Rochelle ato. Apan sila, wapod sila kibalo og asa si Rochelle. Miyerkules to, ug mga 3 days na lang ang graduation na namo. Misayo ko ato og adto sa eskwelahan ato. Ay gisamukan ko sa amuang balay. Kinaaman ng mga kaliwat sa akong papa. Nyahubog man sila paggabi pa lang. Nabuntagan kini og ininumay ang mga kaliwat ni papa. Mao to, namisayo ko pag adto sa eskwelahan. Aron adto na lang pud nako magpaabot ang akong mga amiga. Ug usa pasad, adlaw ron sa among pagpanglimpyo sa armchairs para sa mga mogamit sa estudyante next year. Mao ginay among buhaton sa among eskwelahan every end sa school year. Sa akong paglingkod-lingkod ato sa may hallway kini pagawas naman sa among mga armchairs kay para limpyuhan, nakita na ko sa hallway nga naa si Rochelle adto. Galakaw siya sa may court sa hallway. Nagsulob kini siya og buti nga sinina ug wa ko kayo kaklaro sa iyang dagway kay mura og nag-itom kini. Gitan-aw lang gyud nako siya ato nga milakaw. Apan ako ato,
Nara sa ibabaw nga bahin sa second floor, tanaw na niya. Tawagon nung dato nako siya, pero natagak ang akong pitaka sa salog. Dihang gipunit usa na akong pitaka. Pagkakuha na nako sa pitaka, mitanaw ko og asa si Rochelle. Apan, nawala na kini sa ako ang pananaw. Nahibulong na lang ko ug nakapangutana ko, asa man kahato si Rochelle nga nawala man lang og kalit. Gitanaw na ko sa may unahan, pero wala gihapon kini. Mao to, wala na lang nako pangitaa. Basin makit-an rin ato siya sulod sa campus. Sa akong paglingkod-lingkod ato, naka-feel kong murag kaihion kaayo ko. Kaihion kong pinaabot sa akong mga amiga, idugoy kaayo na abot. Sa ligman nga wala ni attendance sa classroom. Mao to nanganad lang ko nagbahalang malate, basta kay maabot lang sa lugar sa practice. Di naman yun mapugngan akong nabati ato, ug mao tong miadto nako sa CR aron mangihi. Pagsulod nako to sa female CR, napay tao sa sulod sa cubicle ato. Maong nagpaabot lang yun ko nga mugawas ang tao sa sulod. Pila ka segundo tong nagpaabot ko ug mitingog na ang lock ni ini. Pasabot, mugawas na ang nasa sulod. Pagkakita nako sa migawas sa cubicle, nakita nako nga si Rochelle kadto. Mipahiyom pa ko ato niya, misulti ko nga, "Hello." Apan murar kini og wala. Miingon pa ko sa iya nga, "Congrats sa ato Rochelle, kagraduate na gyud ta." Ug dayon sulod sa cubicle nga nagpaabot unta na mustorya siya. Kibalo ko nga samtang naa ako sulod sa cubicle, si Rochelle naa pa sa lababo dapit. Kay makita pa man ang half body ni ini. Mistorya pa ko na daghan nangita sa yaha ug nganong wala siya atin sa practice sa graduation. Daghan yun siyang mamiss ug unsay angay buhaton ug unsay pay sakto nga flow para sa program. Apan kapabilin gihapon si Rochelle nga wala magtingog sa akong gipangistorya. Sa akong hunahuna, naunsa ka ni si Rochelle nga di man yun siya mutingog og storyahan. Daghan na kay ko gitabi pero wa gihapon kini mutingog. Diyang nag-flash na ko sa bowl sa CR, migawas na ko sa cubicle ug dako na kong kakurat. Diyang ang naa sa gawas sa cubicle, lahi na ang estudyante nga naa didto. Miingon po ko na, "Ganina hara ka diri?" Mitando ra po ng estudyante nako ug mibalo siyang pangutana kung kinsa daw akong kaistorya sa sulod sa cubicle. Miana ko nga, wala ka kabantay atong babae diri nga naa sa may lababo ug gabarog man tuog akong kaistorya. Mismile pa ko ug nahibong ko sa reaksyon sa estudyante diri sa ako. Miingon siya nga, "Ganiha ra man ko diri sa gawas ate." Pero may tao diri ug nahibong po kuno siya ngano daw ang gastorya-storya ko sa sulod sa cubicle sa CR nga wala may taing tao kuno unta. Misiga ako mata ato ug pasabot wala siya kakita ang Rochelle nga nagkaganiha ra mato sa may lababo dapit. Kinsa man day kahato kong kaistorya samtang naa pa ko sa sulod sa cubicle. Ang estudyante imbis mangihi pa unta, migawas na lang pud og apil kay nahadlok hinuon siya sa akong istorya ug nahadlok pud siya sa reaksyon sa akong dagway. Nakapangutana ko, kinsa man day kahato kong katabi-tabi ganiha nga klaro mo kayo tong si Rochelle ang migawas sa cubicle. Misugod og pamugna akong pamati ato ug naka-feel ko nga murag na ay something. Mao nga dali-daliin lang ko gawa sa CR nga murag wala lang nahitabo. Apan gasugod na akong kakuryoso ug ngano ingon ato to si Rochelle. Dihang miabot na ang akong mga amiga ato kay nakatapok naman mi. Di gyud malikayan ang amuang panagtabi og mga storya-storya. Ug ako unta to istorya sa ilahang nahitabo kaganiha kabahin kang Rochelle. Apa niabot ng oras sa pagsugod sa magpo-practice sa graduation. Sa among pagtapok na tanan, nahibong ang ubang mga estudyante nga mga kabatch na pud namo nga naay story-story nga naa daw kunoy kabatch namo o di na makapadayon. Si kinsa ka ilang gipasabot ug natuldukan yun ang mga story-storya sa among mga kauban. Dihang nag-una sa mikropono ang among maestra ug mistorya siya sa atubangan sa mga estudyante. Nahibulong na lang mi nga ang gihisgutan og giapil sa pag-ampo namo ang pangalan ni Rochelle. Ug misiga akong mata dihang naglingi-lingi ko sa palibot. Nakita pa ganito nako si Rochelle ganiha pero nganong naapil siya sa prayer sa among maestra. Nang limbawt gyud pag-ayo kong balihibo pagkadungog gyud nako sa sakto nga pangalan ni Rochelle. Ug daghan kayo mga nasyak sa gistorya sa among maestra. Ang ubang teachers mihilak kay wala gyud makatuo sa nahitabo ug wa sila magdahom
nga mabuhat to ni Rochelle. Naglingi-lingi ko ato sa may palibot, dihang mitan-aw ko sa may hagdanan paingon sa classroom sa mga third year. Nakita na ko si Rochelle, naa siya didto, galantaw na mong tanan. Ug sa akong tan-aw, lagom kaayo siya og dagway. Grabe akong kakulba sa akong nakita atong orasa. Nahibong akong mga amiga nga nang lusban na lang daw kuno ko ug nagduko si Rochelle sa akong nakita. Ug murag uol kaayo siya og dagway. Kitapik sa akong amiga ang akong panagway ug kun ngano daw namugnaw ko og nang lusbad samtang nagtan-aw ko sa layo kaayo. Gisultihan ako akong amiga nga si Rochelle naa sa may hagdanan ug milingi silang tanan diri nako ug ako nahibulong ko kung nganong nastorya to nako pod. Sa akong kakurat, mikalit lang ko og pamugnaw ug kalit kaayo ko nga natuba ug nawad-an sa panimuot. Nakamata na lang ko nga naa na sa amo ang klinik ug giubanan ko sa akong mga amiga didto aron sutaon kung okay ra ba ko. Wa gid mapugni akong kahadlok ato nga akong nakita agaganiha si Rochelle. Ug didto ila kong gisultihan nga wala na gyud daw si Rochelle kay nagpakamatay daw kini. Kay nahibaw-an daw niya nabuntis day siya ug nahadlok siya nga mahibaw-an sa iyang ginikanan. Unya wala pa siya nakagraduate. Ibalik sa akong una-una ang akong nakita nako. Dihang pagkabuntag, pasabot day ato. Di ito si Rochelle akong kastorya ganiha sa CR. Ang akong nakita, kay usa na lang di ito kakalag. Pantugra nga di mo tingog si Rochelle diri sa ako bisan saan ako istorya sa iya ha. Mao di ay nga wala pud makiti sa estudyante sulod sa CR si Rochelle pud. Kay usa na lang di kini kakalag. Tungod sa nahitabo, giagi mi og awareness program kabahin sa mga problema ug unsaon paghandle ang mga ingon-ana nga sitwasyon aron dili kini mahitabo sa amoa. Sa ulahi, nagpadayon gihapon ang among graduation namo. Pila ka adlaw na sukad nga nawala pud si Rochelle. Apan dili gyud kalikayan nga mobalik gyud sa akong una-una kadtong nagkita mi ni Rochelle sa CR. Ang last nga pakita ni Rochelle kay kadtong nagkanta mi sa graduation song. Bisan wala na siya sa iyang lugar, kita gyud kaayo nako sa iyang dapit kung asa siya galingkod. Kay gibutangan man gihapon sa maestra ang lugar ni Rochelle. Easy part gihapon siya sa mga ni-graduate. Sagol akong makita sa naong ni Rochelle ato ug ako na lang giampo nga unta mahimutang na siya. Paghuman sa akong pagampo ato, nawala ra pud siya sa dapit kung asa siya galingkod kaganiha. Usahay, sa kinabuhi, di gid ta magpadalos-dalos. Baong sa mga estudyante diha na naminaw, humana sa gid taon ang eskwela aron na indot nga ugma ang ma-experience ninyo sa umaabot. Dapat aware pud ta sa mga tao sa ato ang palibot. Ug bisan man lang mangumusta pud ta sa atong mga classmates, masuod man o dili. Ug diri na lang kutob ang ako istorya. Ug daghang salamat sa tanang naminaw ug nibasa. Dalaygon ang Dios ug mabuhi ang mga bagong graduate karon nga tuig.